Murahan mo na. Hugason, tagplato na lagi. Paghugas mo, paghugas. Oh. Sapo na dragon. Sapo lagi. Wala mga kuwan. Ari-ari ka, mayroon yung nana juga ka na, manas lang ka, ni kayo tighugasan ni ron. Eh, kihugasan eh. Ya, paghugasan lang sila. Dongkel, wagi ko ikadalit mo dongkel kay wagi tay kwarta, manang kakaon, wagi ko ikapainom nimo jud. Tama, okay ra nimo? Okay, Ray? Okay ra ge. Mani ako igagaw sa tunggo. Nya kare ako mga amigo, nya mao naman lang gini akong ikadalit nila kay wala man laing kwarta. Mao ni kini usa. Sugod tagaw kay wala mulakaw mo sa ko, bitrayo ko. Ya, pas ang kapungin. Oy, gamay na sa ako. Mamasayro palagi ko lagi kay wala kita lang ikadalit gyud. Istaro ni rin masayro ka rin. Usa nga bisag tublihon hindi mo gini mahilo. Ay, binuha na pre. Ito, tama. Oh no. Lipong. Wala lagi lain. Nalipong yung Klaro. gamay gani. Kundi Wala lagi lain. Wala lagi lain lagi. Di mga po. Wala lagi lain kwarta gyud. Inda gani mo din. Pero kung kusunada ka na ako tanong. Tanong. Mga ba? Na ako tanong. Para. Na ako tanong diri nga og mamunga, makainom jud ka pero og musaka ka. Ya kera sakon ka na basta ilim nun. Saka na ako tanong diri. Wa pa ni ka kita tanong ako lapo day. Bertaran pa yun. Waoy. Na amo ko tanong ako lapo gud. We, hindi nga. Asa? Tiro? Na diri. Asa lagi. No. Wa ka kita na. Abak. Usab ni tanan mo na. Kulapo yan. Eh, Ya tinga. Katong atong ginom niya tanong ko ha. di oy pinalit ko to. Wa ko kay bawang ni munga. Ano ba sak? Sakon ko na. Usak ka ba? Kay aron makainom pa ta. Maghubog ka na, huwag mo nagibitay. Adi oy. Bunga Bunga, gina. yun na. Mo gini bunga sa Montambis. Sakon ako. Usak ka ba? Pagtarong na. Sak ada yun sa. Sakon. Diba? Diya ka kung duwaton. Asa ni, kari buwa o kari puti? Dara, anak. May taktilawan tayo mo daan da. Kita ko na nang usa, tilaway ko no hinog ba? Asa ka ni? Ay, pa. What? Give bro. Give. Gahian ang pre. Hinog na. Sabi nga, pungango ni, oy. Pura mas catstip. Gay tag bertangkan, oy. Binuha na hindi magkadot. Rere, patilawan tayo ni pare kung hinog ba? Dara, tilawan na to hinog ba? Ay, di mo ko kabaabli. Baka. Oy, dali na ni, hoy. Kay puy-puy na kayo dire. Tilaway ko na pre. Og tamis gani pre hinog na. Bro, pait gani hilaw na. Ay, pre, hilaw na ka pre. Pait. Hag. Hang hilaw na pre. Sir. Hilaw na pre. Oy, dali oy. Pangita hinog pre, nahinog na pre. Pangita hinog ba, nahinog na. Kuha man to, hilaw dito. Kada wala hinog. Hilaw ba kaya pungango di. Iba ba ipo? Ito sila, tinidor lang eh. Ha? Pero matarong nga kay. Mangluod naman ni pre. Hilaw dito. Sa imo nang puno ko na punuan pre. Hinoya pre. Pangluod ko sa nung ludag dadaning daw pila ka tuig. Ano hinog na gini? Kani ko ng puti ko. Pre ko no. Basig Ano hinog hinog ni. ni? Awa. Ano hinog ni? Di ko maabi. Tilawag ko na ito be. Na, kasi tilaw na pre. Oh, tilaway tilaw. Mahubog na pre. Bumubo ka ni pre. Kita tilaw na pre. Oh. Pupurol. Pupurol ba? Iyaw mo na ako. Dito isa to sila. Gipopo na dyan na mo yun. Kaya naman na kakita. Kakita ka kaniya nga na bunga. Nakakita ko ganina ibunga. Karang gipopo nila eh. Nagina. Karang namunga mo sa timinga sa namunga ginuuna. Na unggoy oh. Klaro, may inam kinikulapo nito. Tilaway tayo kay puy-puy lagi dire. Tilawan ka na pre. Oh, tilaway ko na pre. Hinog ba pre? Kana ko na pre. Balik tambi siya pre. O pait ba? Sawang ko na eh. Di kana. Tilaway sa. Iyarok na. Tilaway ko na. Tilaway. Lagi tilaway. Kamay lang. Hinog hilaw.
Gido na gabay pre. Ay, hinog na, nagubang na. Hinog na, guys. Okay na. Okay na, pre, kini. Kain na. Di na dyan ko kabiyahe ni pre. Mabalik ka kabiyahe ba? Mga nga mini, ano mga una mo, iyo. Ay mo ka na pre. Patay. Yabang. Ayaw na hilaw. Tilaw ata itong hinog. Kini kita. Di na dyan ko kabiyahe ni ginoon. Ito itong hilaw. Atong, Pahinga itong lain na po hinog, bro. atong iba, ano niya nato ipon atong birthday na ko. Di pay di ka. Kuha ka buro. Kadugay pa ito, muagi kita kalag-kalag. Di kuha ka buro lagi ni. Hubog na ganyan sa akin. Mamasayro na ko, pre. Pre, bada na daot ko sa hinog ba? Hinog lang, men. Itong hilaw. Kaya, men. Hinog ba? Hilaw. Hinog. Si Dabi, no. Tarungan niya ako, pre. Taga, mataga. Mamasayro ko. Mamasayro pa ko. Mamasayro pa ko. Eh mo, yung biyahan na ito. Hindi pa life is time. Mamasayro pa ko ba? Oh no. Ay mo ka na pre. Kung na mamasayro sa ko. Dara pre. Kung na masayro sa ko. Katulino ka na Akin ito. ang hilaw. Hilaw ni pre. Akin ang hilaw dai. Sige ato ka pre. Kung na mamasayro ko. Ay, kung yan ha? Gabay kuha ka pre. Pre, Iyabang. mamasayro ko. Dala pre. Oh, mamasayro ko. Oh, masaya ko na. Masiro ka ba? No. Hala ka na. Iyo. Mga pre. Bahala ka na, pre. Bahala ka na, pre. Bahala ka na. Oh, kana labi mo yapon pre, kahubog man. Hilaw ang hilaw pre. Laki-laki. Okay, sugat hilaw pre. Mas mayo. Maninaw ka pre. Pre, mas mayo pa may inyong hilaw kasi hinog, pre. Karaman. Prato ra. Mahal eh, bilang na pre. Ang hinog tag 140 yang ang hilaw tag 50 ra. Mag-isgot ka. Kanila hilaw to, pre. Isgot ka presyo nga tinugpo ra man ani mo. Ay ba? Ano ba hilaw? Oh, kanala. Kanala. Ya maghubog.